Sayang. Good size pa naman. Lapu-lapong buhay. Patay pa. Ang piko pa. Dari mo tango. Ang piko mo na yun ang mga. Oo. Dali ba, ganso? Ganso. Pagkabuhi. Bali pagkabuang. Bali. Ayun, malaking igat. Ayun oh. Igat. Kita nyo mga kapising oh. Yan. Dali ah. Dari ritso sa ari. Dari ba sa? Yan. Malaking igat. Nakasang. Oh. Dali. Kung tiil po kariba, minunong tiil. Oh, aswata sa. Ayun mga kapising, igat. Laki. Pagkibutang mo. Ayun sa. Malaking igat. Oh, yay, butang. Butang. Rawa. Ikaw mo pagkita rin, patuloy ni pulo. Ala. Balik, igat. Kaya ba sa luwang? Putla na pa moon, hukot yan na sa kuan. Puste. Hukot sa puste na pa moon. Pagkita siya ng ganso. Ganso, wiri. Ay, patlan na. Ay, sus. Nga nabahog. Ay na nabahog. Nagdidiwan naman ako puti ako. Ay na. Eh, gakaw, tigil ito. Tignan ako po. Yun ang mga isla na maliliit mga kapising oh. Yan ay koron. Abuhol. Yan na isla na yan yung malaki. Yan talaga ang binalabag, binapakan. San Miguel, Palawan. At saka ito, yung harap namin, yun ang linapakan mismo. Yan. Yung kitang namin dilubid oh. Kita nyo lubid oh. Yan, dilubid yan. Oh, gwapo kayo ng gabi ba? Neymar gwapo. Awal niyo yun. Lala. Shout out sa taga Bukana si Kayab. Kumusta kayo dyan? Shout out din. Shout out kay Moklo Latif. Saka yung kapatid ko si Yuli Gonzaga. Shout out dyan. Betang. Yung dolphin. May bibi oh. Maliit. Sumusunog sila. Ayun, maliit. Yun, dolphin. Yun. Dami. Hindi pwedeng hulihin yan kasi bawal yan. Yan. Yun ang buya namin, no. Yes. Yun. May kumikislap pa na ano, isda. Yun. Ay.
Nako, nakabitaw pa. Nakabitaw yung ano namin, buhay-buhay. Buhay na patay. Titingnan namin kung buhay pa ba o patay na. Sayang. Laking pira man na, laking pira pa naman yan pag buhay na. Ayun oh. Kabitaw sa tali. Wala. Ayun, ayun, yun na. Say. Bin, Amar, ayun oh. Yan, titingnan namin yung buhay pa ba. Balik Ben, balik. Buhay pa ang patay. Patay man. Patay na. Yan sa ilalim mo. Wala na yan. Hindi na humihinga. Nasang humiri. Yan mga kapising oh. Sayang. 3,000 pa ang kilo niyan. Mahigit. Naisan. Yun mga kapising, may napansin na kaming isda. Yan. Hinihila pa yung kitang. Ayun, dugso. No, pagay kita sa tungso, iyo dai. Yan. Yan. Ahaan. Sa gas pa. Ayo, isa pakita sa nilak ko. Klaro ng bataan. Ay, Ginoo Silmar. Guson pa ng uban, ana. Oh, yan na pagayas kamot. Klaro ka man. Dari adiri. Try. Tanggalin mo yung ano, kawil. Kawil Ben, tanggalin mo. Tanggalin mo yung kawil. Tapos ilagay mo sa cooler. Yes. Sulod. Sulod. Ikan. Sulod. Ibog din ang putol na tulog. Ibog. Naku, ti agrihig pom. Wa ni taan ni. Balik. Paano po?
Wala ang break po. Nakakabuhi noon. Ka. Yan, laki. Laki-laki. Lagay mo dyan sa cooler.